sa sala. Karon, natao na tapag-usap, natao na patapag-usap? Amen. Ang ingon diri, we are born again. Now as slaves to righteousness. Natao na ta karon. Dili na ulipon sa sala kung dili natao ta pag-usap, ingon nga ulipon sa pagkamatarong. Amen. Nakuha na nato ang buot ipasabot sa usa ka ulipon karon ibutaw na karon ang imong kaugalingon ingon nga ulipon sa pagkamatarong. Amen. Karon kung natao ka sa kondisyon nga ulipon ka sa pagkamatarong, what will happen next? Our will is now swallowed up in the will of God. Amen. It is His will that matters to us, not our own. Amen. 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 Karon mga kaigsuonan, ang kondisyon nato karon na tao na ta, karon nga ulipon sa pagkamatarong. Karon kay ulipon naman ta sa pagkamatarong, ang atong pagbulutan karon gilamoy na sa pagbulutan sa Dios. O ang pagbuot sa Dios karon maunay magmatter dili na ang atoa. Amen. Ano magbubuot pa ka? Hello? Ang pangutana, ano bang magbuot pa ka? Nga naman, karon kay ang kabuot ko naman sa Ginoo, kay ulipo naman ka sa pagkamataro, kabuot ko naman sa Ginoo ang imong isunod. Kung unsa isulti sa Ginoo, ay mong sundo, di ka magawas diha. Kay man ay kondisyon sa ulipon. Nga naman sa una, kasayon rin mo nagsunod-sunod sa sala, dili ka magreklamo. Nga naman naging mo ng sala ni mo ala inom, di ka man naging magreklamo, dili ko, ano makasuba na? Dili ko ana makadaot sa akong lawas. Nga naman nang isang lipon pa ka sa sala, nagsunod-sunod ka sa imong barkada. Kung sa isulti sa imong barkada, dili man lagi ka mo ingon nga, dili ko ana kay makadaot man na. Nga naman lagi karon nga kani, ang kabubuton sa Ginoo puro man lagi na maayo. Nga naman ganahan man ka mo gawas. Nga nung ganahan man ka mo buhat og imuha. Nga nung sa una nga nung dili man lagi ka ganahan mo buhat og imuha. Bulag sa kalibutan. Nagsunod-sunod raman. Hello? Nga naman lagi ang sala sa una, ingon ka magbuhat ka, magbuhat na lagi ka, bisag ka ba nung maulawan ka. Pero karon nga, kanig sa Ginoo, ulipon na ka diya sa pagkamatarong, puro maayo diya sa Ginoo, nga na maglisod mong tagsunod. Hello? Amen. Nga nung niingon ang Ginoo nga pagbulat sa, nga nung di magkakabulat. Pagulat sa kinaapa ko'y gitarong nimo. Ano ginanakan mo dagan? Hello? Ikaw ko nung ayaw motor, niya ka ng motor, dili ka ulang nimo. Gananak mo dagan, ayaw sa kaya, matagang katig mo sa lina. Gananak mo dagan, ayaw sa kaya mo karukunan ng hukang. Gananak mo dagan lagi, ayaw sa kaya gaaso na ka. Hello? Pero ang motor, kulang lang natin mo kung saan matapos. Ay, ang motor. Amen. Amen. Pero nga nung kitang tao, may insakto tang pagbuo na ano hindi ka wala. Niyang maingon, karoon na maganda ko ganahan. Karoon na. Pangutan na. Uy! Mas kapalong patay ka sa Ginoo. Mas nabaw patay ka sa Ginoo. Mas nasayon pa niya ikaw sa pinakataas.